Ging. Ging. Ari na nice ang Diyos sa kahoy. Itong punong kahoy. Very nice. No. Hello. Welcome to my channel. Oh yeah. Ging. Lapitin ko yan naman. Ging. Ging. Layo ang aral, Ginoon. Ging. Maramag walay puling mo. Nangayay pa. Ging. Amo pa kita kay may maramag nasa duwa ni mo. Ging. Ging, Ging ging. ging. Kenapa ging? Maramag pating ini. Gwapo kika ging. Kita nila dito ron mga. Mao ni ito. Building sa pa. Berarti ke taas ging. Kita dito ron. Yo. Mao ni obrahan na nila. Mga gwapo yo. Ito, pili ako. Pila dito ba? Ha? Pila si Noel Bukan. Berat ka pre? Gwapo ka, hindi ka maapil. No, kapuwang pare oh. Sus, matso kayo. Ada ka komentaryo. Ari ba no mo na Tiksan din mo. ging. Hinahinay dia ging. Pili, video. Ingon na siya nga. Nagkan muli obra muli obra ni Alan dire nga kuat siman na anin tawanan anaon mo. Oh, Siman ni siya. siman Muli obra. Siman Siman na- ang sweldo. Itang dalan niya. Pila ka oras na yung video? Ha? Buta na na. No, buta ni nga. 62 gig kay mo ha? 32 gib bro. 32 gib. Ari tanaw ko. Tanaw mga gwapo bla. Ari mga gwapo, mga pugi. Ari no? May do pa ka mo. Ari pa ho. Natitisuya. Na tanaw tisi kayo. Na Dito sa Alan Lola? Alan ba? review sa mga kahoy ba. Basta map nakuha. Dugay ka na mo post no? Basta taas sa iyang kuhan, dugay ka na. Taas ang iyang pasit niya, dugay ka yung loading lang. Hinan. Pero one video ka lang, video lang.